Ano wala ko'y kuyog sa Singapore? Wala lang ko'y kuyog sa Singapore lagi no? Kanang wala ko'y kuyog sa Singapore lagi. Ha? Sakit-sakit ka sa dugan pero wala ko'y mabuhat. Hey everyone, this is Nick Princess and welcome back again to my YouTube channel. Bukan sa Singapore bitaw. Ako nang pagkatanong si kanantyo o kanang anong dili ko kuyog sa kanang Singapore. Ako nang nasakit sa auto kanang istorya kay tulog po man sila pero dili lang ko mangutanan ni Roy nga nawa ko yugan pero sila na ako pangutanon. So karon guys naana karon si Dan Soy so Dan ako pangutanan ni mo Dan man kanang chismis lang ano ay kanang wala ko kuyog sa Singapore. Ha? Kanang wala ko kuyog sa Singapore. Ikaw ano wala kay kuya sa Singapore? Ay dili makamugasto. Ha? Di ka mugasto plate. Mo na di ka kakuyog. Mo na inungdan guys nga di ka kuyog sa snake. Kay di siya mugasto. Mugasto di ka, ano kag di sa lang. Di sa lang ko kay kuan. Ijay ka na gasto daw. Oh, ikaw ba na Ay, ijay dito gasto dito. Oh, ijay. Dili. Ay, di libre ko ni Keroy. Ay di nga wala magwa. Wala pa niya libre. Ano wala. Libre ganun na. Oo, man po tan na. Man pa tan. Dili wala. Sir kinatog ko man dito na di. Tilagtan ako sa. Wag na si Keroy na nandito sa pangutan. Ayon na lang ko. Wala na kay Ibaw sa ay labaw sad ko nga wala ko kay Ibaw ngano. Basig na ko. Ha? Di basta na kana kuan. Nang si attitude kay Keroy. Guys, sa man akong salat niya, wala ko salat niya doon. Wala ra day. Wala ko salat. Pangutan na lang lagi si Keroy. Ay, di pumunta na bola ko di. Di pangutan agad para sure ngano. Ano ka pumunta agad? Namutata na nang wa mo ko ay Roy, nganong wala kayo uban sa Singapore. Na nagpapamunta na gud. Sige, salamat. Lang kay interview mo ba kanang isa man. Kanang wala lagi ko sa Singapore. Ha? Wala lagi ko sa Singapore lagi no. Ulo ko ibo, dili man ako nang libre. Pero kasi nang libre niya PT. Si Keroy. Nasa ka na mga gastuhon dito. Wala. Si Keroy sa kuan, PT o hotel. Nya kami na sa among kaon. Sa mga kaon. Ayahay dai. Ari ka na. Sala dyan na ako dito tanan dito nga nanong dili ko makakuyog kay kanang gipapili ko diri atong wala kanang asa ko sa pagkuyog bukas pagtutor or makabili na ako dira. Pili mo lang ko ang magpabilin ko diri giatri. Mo na dia. So deserve na nimo. Mara na akong pagutara to. So ay pag-enjoy lang mo sa Japan ayun ni tuban. Ay lain mo. Na ba si ayo. Sa may mga interview. Ansa na. Ay kanang si Smith na si Smith. Oo, si Smith. May mo naming parites ano Snake. Kanang wala kay kuya sa Singapore. Ha? Wala kay kuya sa Singapore kana ba? Ang aki wala man ka. Asam day ka. Ang aki kung kuan sige kag uli sa inyo ha. Oh, katong ni adto mo, katong nag-show mo sa Balinuan ba? Ano ka makanikuy sa balay-balay adto? Gi nga bitaw ko diri bitaw nga kanang kuyog. Kuyog baka. Kaya pili ko niya na pagkamay kayo ang pili na ko pa. Ano nili kita mo mo na na? Amo baby boys. Kay maguna-una ka o disco. Nawa. Dawar wala man ko ng disco. Ay sa ano. May mas bukat. Ang baby boys o Singapore. Asa may mo ganahan mo. Pilion sa duha. Aha mo ha. Oh, adili. Mang laki or mang warta. Ali guys, nakapili naman day. Oh, mang warta nya ngano masige magpang-laki. Nakapili naman day og panglaki. Adi pa man. Ay pero amo dig wala siguro ko libre ni Roy no. Kay kana wala ko. Sa nimo. Magani. Kay wala makalikuyong sa balay-balay. Sa ka man? May pako kay bisig wa koy kuyog ni adto pako. Oh, ako po bisan pag dili ko taga malay-balay ngadto ko. Yapas, Ay, taga balay man ko day. Atay biscuit mao di ay rason. Ani na lang Snake. Ako pa rin interview ni Miss Kuya. Ay na ko kayo mulo ko. Ay, hello. Hoy, ako interview ni mo ba? Dugay na ko naglagot ani anak ka. Mana ka? Roy, dugay na ko naglagot ani ba? Kuyog ko dili. Nang luod na ko nimo ngano wa ko nimo kubala. Oh.
Ay ako nimo, pwede mo kamukuyog. Pero mang gasto. Ade mo kasi mo kuman pero sa plate hindi ko kamo. Ka-afford ka oy. Afford Ikaw ka, ba oy. di ka-afford? Ay, ikaw. Snake Princess di ka-afford mo. Sa mura magway kwarta. Wa bitaw dyan. Ay mo sikap mo. Ay mo sikap ko dyan ako. Kung doon na snake. Nagani lawan pa ni bulsa, lawan pa ni bulsa. Law pa na bulsa. Basta muuli pa ginila siya sa balay guys. Pasabot lang pa nagbulsa. Basta di muuli pasabot. Wala na. Wala na. Aw na dash. Aw na dad. Medyo kuan na, piki na. Lain lagi kay mo ka lai. Dahil lagi kayo mo na inig mata ni itong pungtanon. Ha? Interview ha ba? Interview ha? Inig mata ni itong pungtanon. Para mahalimpyo na tanan, human na tanan. Ay na lang interview kay maulaw ta kanang kamo kabar na kung interview man. O taraw, matanaw. Yo, nag-serve ko siyo. Yo. Di mo ko Nakadto bitaw ka last time. nag-interview ko na. Ikaduha sa siguro nimo adto man siguro. Dili kausapay pero First time din mo to pero kanta. first time na ako pero og makakuyog ko kaduhan na pero nakasulti ninyo to enjoy lang mo dito sa may. Ay nag-adto naman di ka. Kuyog na lang lagi. Nagdaan. Ikaw na gasto ay kami may gasto sa amo ah. Lagi ka mo ay kanang Kami may gasto sa mong kuan. Inal ako may nag-book. Ina kog magpa-book ka kay ako'y book. ay na lang Kaya na ni Boy para uban dati book squad. ay na lang joy kay kuan. Ano naman? Din ang nahinay ka na kamo na. Sino na ikan wala man. Maybe you can understand in English ba? Nahinay ka. You need to listen ha. Nahinay ka naman good. So karon na you. So na ako i-interview niya na kadiyot lang ni. Sa may interview na. Personal ni. Oo. O say yung say masulti ni mo yung wala ko yung sa Singapore. Da, mo na. Huwag ka maguban-uban. Maulog Sige mo agud. Sige mo ko ganit ko kun. Yo ganit ko na. Stick ba ka na pag maguban ka lingaw namo ba o tanawa hinuwa kay ubot. O ba namo wala hinuwa na pin mo ticket hinuon. Mo na sige makagrampa. Tag disco. At ba ni malafat. Mo na di agay. Bye lang sa. Well, di ba flito ang squad gid giat pero Nga, ang ingnan mo gipagbuti ko diri mo gratong na nga asam ka ganase mo kayo garap sa bukito or magpabili na kadiri ka to wala pa nagsugot ang show sa balinguan ba Imo tay gipili mo ko sa pignon. Anong Ngano wala gini? wala gipili ayo, yo naman ang kuan disco. wala may disco at yun Nya, nana ko nadunggan man boy nga. Namo ko nimo kuyog sa lain. Di na mo kuyog sa Singapore lain daw. Si Ek. Ay si Ay, ha? Tira na. Ay, ay, tira ba di ay. ay di wag dili raman pa nako introduce si Royman Mauro ay kana kay maulaw po niya Mana sunod, ay. so Mauro yo ha salamat kayo sa Mama, tubod yun mana sa niday, mana is pero ni mo sa man kuyog ka na. Kuyog ayo pag dili. Wanong ka na bukan og Singapore. kaduha anong tapong Singapore Bye lang sa sige bye na sa tani oris na lang sa taan bye bye deserve A few inches later. so guys mauro to ako ang gipangutanan nila tanan nga ano di ko uban sa Singapore kanang na-upload ko na feel po dumanan po na ako sila interview sa ang na feel kanang lamig ko di uban pero saan man nga wala man ta apili man og kanang ticket para makaduhaan na ta og adto sa Singapore pero kanang maka-afford good bisan lang og kanang mga pagkaon lang dito pero sa pliti kay kanang apilan ko libre pa pero wala akong apil man pero ganan ko kung sa Singapore pero wala na koy mabuhat kay wala mo koy apil man sa ano wa mo kumikuyo ko sa bukid nun po sayangan mapamipili ko daw nga papuyugon ko niya og kanang bukid nun nga na ba ito siya na katong wala pa may nag-shoot sa balinguan nga snake asa makasnik magkabay sa makuyo ka sa bukid nun or ganahan na ka muli sa inyo ha or dili na ka magstay nang nanawana mo sa kubo nga kanang kuan kanang
Ari na lang ko sa amo ari na lang ko mag-stay wa man ko anak niya nga ako kuyog na lang ko mo sa bukid nun kaya si Bebay may kuyog ko niya sa bukid nun lagi at patros wa man ko na ako sa piliat sa mauro to guys pero ganahan gud ko gud o nga makaabot ko sa Singapore pero wala na koy mabuhat pero wala mo ko apil sa sila raman naka-decide naman sila si Roy nga sila raman magkuan magsusulong nga wala koy apil sila lang naman dili komplet ang squad kasi wala ko pero okay na ako kasi kaya nakaadto na masat ko kanang Singapore man sa sunod na lang ko mo adto kanang kuan kanang pagkuyugod pa ko niya sa next life na lang moro na ako masulti guys pero ganahan bitaw pa ko na pero nasakitan bitaw pa ko guys nga wala ko yung sakit kay sa dugan pero wala ko'y mabuhat moro na akong sulti guys sakit akong dugan pero wala ko'y mabuhat moro na sa aman di man ko kuyog sila naman pero mga na patos na nga ijahay da sila gasto pero sirere daw ko na naglibre sa hotel ug sa ticket daw ko na pauli natala sa kaon bila naman ang kaon dito bisa lang nakakay ka ng ay siguro dito makaigo naman siguro na mo gusto ko masiguro ka anak saan bisa lang nakakitinking nga budget ng dito kaon pero na laban na pero wala kita apilas ticket okay na lang guys next life na lang mauro to so this is the process guys mauro na ako ang masulti guys nga dili ko uban so unta padayonon pagyapon ninyo ang pagsuportan ako guys kay mag-vlog ako nga ako na kanang karon maning kamot po ko ug po ko magsalig ni kanang Roy po mag-vlog lang po ko kay naman po si Ate Tony nga mutaban ako edit ani so baon na ako masulti this is Princess and thank you so much for watching bye bye.